Diya sa Jeremias Kapitulo 15, versikulo 16, na kung ato ng sabton, ang pulong sa Dios pagkaon sa tong kalag. Ug ingon tag pagkaon sa tong kalag, kinahanglan nato na siyang atimanon. Dili nato i-miss ang chance nga makadungog, mapakaon nato ang atong kaugalingon sa espirituhanon nga bahin. The more nga atong i-miss ang chances nga mapakaon nato ang pagkaon sa atong espirituhanon, the more nga ang ato ang espiritu magluya. Ang tambag ni Apostol Pablo sa Episo 5:18, so pagpapuno kamo sa espiritu. Ug nasayod ta nga ang Dios espiritu. Nasayod mo ta nga sa sinugdan mao nang pulong, ug ang Dios pulong. Buot pasabot sa diha nga magmaluyahon ta, mudangat nato ang kaluyahon. Unya mo decide ta nga kung linggo sa lang ko kay luya pa man. Atong hinungduman mga igsoon, taktik na sa kaaway, akon kita mahimong magmaluyahon. Review ka na kay demonyo ang nagsulsul di mo na dili na mo gusto sa atong buhay nga Dios. Gani gisugo pag ganita di ba? Sa dili pagbiya sa atong panagtigom. Paningkamutan nato sa kanunay mga igsoon nga magmadagayaon diha sa buluhaton sa Ginoo. Mao na giingon ni Apostol Pablo sa mga Korinto og usab dili ka nato. Kaya nga naman nakita nato nga ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo o ang adlaw nga gitakda haduol na. Og adto ta sa dayag na sa atong mga mata ang buhat sa kalibutan mga igsoon. Unya ang giingon giingon sa nahisulat, musanay ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mao nay mahitabo mga igsoon kun atong patughan ang atong kaugalingon sa word kaluyahon. Kaya naman musugod sa pagkaluya, mubugnaw ang atong gugma sa usap-usa, mo na nga mubiya tadiha sa pagpanghalagad sa atong buhay nga Dios. Which is delikado siya mga igsoon kung atong isubay siya sa Biblia. Kaya ang tudlo sa Biblia, uwa ko masayop sa Episo 4:27, ayaw ninyo higataging higayon ng yawa. Gisulti na ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo, usab ka nato sa ikaduhang Timoteo 4:2 nga itudlo ang pulong may kahigayunan kawala. So karon nakahigayon man atong itudlo ni mga igsoon kay naman sa gitudlo sa atong magtutudlo mga igsoon karon ang panahon sa apostasy or ang fallback ba gikan sa pagtuo. Kaya naman kinasayod man ta atong apostoles gawas sa Israel si Apostol Pablo man mo na nga gitudlo niya na kaya kanang matago sa aware nga dili nato hatagan og higayon ang yawa. Ang pagpadasig sa matago sa hatagig higayon si Jesus karon nga mao'y mo dumala sa kinabuhi mo. Palihog kong basa sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13, paingon sa 14. Sumunod ka mo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan. Ug daghan ang nagasulod agi niini. Kay masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Ug diutay ra ang mga nakatultol niini. Dili yun ang lalim mga igsoon tudlo ng langit. Tinuod tong gibasa ganina sa Mateo nga masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan. Sa atong pagpangalagad, dili nato malikayan ang mga babag sa pagpadayon sa atong pagtuo. Sa gibasa ganina, kay masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug diutay ra ang mga nakatultol niini. Ug ang mga nakatultol niini mga igsoon, mosugot og sabi kadto kang willing nga moduol sa Ginoo, magpagiya sa Ginoo, muhangop sa Ginoo. Aning dalana mga igsoon, walay luna ang mga dili makahibaw mo paubos sa kaugalingon. Labi na sa atong pagkatawhanon bitaw napaman dito sa ato ang lawas nun nga bahin. Dili mawa na to ang atong pagkatawhanon, matandog atong garbo. Na mga part nga makareacta, reaction over reaction tungod sa ato ang garbo. Dili na siya malikayan mga igsoon og magpatuyang ta sa atong pagkatawhanon. Mao na nga naay Biblia mga igsoon nga gihimo nga pattern sa atong buhi nga Dios aron kita mahimo nga mamahingpit mas nagkapan kay nganuman ug atong balikan ang ikaduhang Timoteo 3:16 naman ang pulong gituga sa Dios ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan mao na sa pagtudlo sa pagpahimangno kaya kung kita matudloan masinangkapan ang dam sa tanang maayong luhaton makabantay ta nga sa atong pagpangalagad mga igsoon daghang mga babag pinaka-fundamental ana dili malikayan pwede gamiton sa kaaway or sa Ginoo nga musulay nimo musulay nato ang atong pamilya bisan pa og pamilya ta
For example, pamilya sa atong kaugalingong panimalay or pamilya sa pagtuo. Pwede na siya gamiton nga pagsulay sa Ginoo nato. Akon kita mahin mo nga mga ligon. Di ba? Nahisulat naman gud na mga igsoon nga naa ka sa kaugalingong panimalay sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 36. Ug ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Ang kaaway sa tao naa ka sa hayang kaugalingong panimalay. Sa ako night time nga dasig ko ang musulay na ko ato kas kuya kay kaming kuya awayon man kay ni sa una. Kaya ako naman na bago nga dagko na saksi ang tanan. Usahay pod si papa ya akong sawayon ya ako po di po ko mapatambag mo na nga magubot yun. Ang pagsulay na sa ato nga kinahanglan nato i-overcome nga kinahanglan ta magkuan ba mudawat bitaw og mga pagpanglutos or correction dili man tanang pagsaway lutos na yun. Kaya ang uban kaayuhan nato depende na lang og unsaon nato pagtan-aw pagsabot ang mga butang nga abot sa to or atong madungog depende na lang unsaon nato pag isabot pag-absorb sa itong kaugalingon nga kini ikaayo ba no dako naman ta kabalo naman ta mo timbang o maayo ba o dautan as a Christian pod atong hunahunahon nga punta sa mga baglutos mga igsoon sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 10 bulahan katong ginalutos kay inyo ang gingarihan sa Dios. So kung ginalutos ta mga igsoon angay din na nato pasalamatan kay nganuman atoa ang gingarihan sa langit. Bisan sa atong pamilya, mo na nga angay siya pasalamatan mga igsoon. Di man gyud malikayan nga natin mga suod nga higala, suod nga mga tao nga suod nato. Pwede pud na siya gamiton nga mga musulay nato mga igsoon. Tao man pud lang sila nga pwede pud gamiton sa Ginoo sa ikaayo ba nimo o sa dili. Depende na lang sa sitwasyon o sa pagbuot sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Sa ato nga naa pa sa proseso nga ginasulayan gyud kay pagasulayan mo kita pinaagi kalayo bisan kinsa pwede himuon nga instrumento para musulay nato. Sa higala, Mikyas Kapitulo 7:5. Ayaw ka mo pagsalig sa inyong isig katao. Ayaw ka mo pagsalig sa usa ka higala. Takuma ang putahan sa imong bakba gikan kaniya nga nagapauraray sa imong dughan. Kaya nga naman, once nga i-share ni mo ang imong kaugalingong labi na sa mga butang nga vulnerable ka na nga dapit, pwede na mo ay ibato ni mo akong kapagasulayon. Bisan sa mga tao nga nagpauraray sa imong dughan or duol sa imong dughan ba, takuma ang putahan sa mga bakba. The more nga daghan kay gisulti, the more nga istorya nga imong mabuhian, the more pod nga ma-issue bitaw. Daghan pwede ibato sa imo. Malain dayon ta o masulayan dayon ta. Di ko ganahan na niya kay tabian nga wata ka ba daw sa tong kaugalingon kita ka pud nagtabi. Mo nga masulay ka pud ta pinaagi sa tong kaugalingon binuhatan. Imbes nga atong isalig sa atong isigataw ang mga butang, isalig lamang sa Dios. Mas maayo pa ang pagsalig sa atong Dios kaysa sa pagbutang sa atong pagsalig sa atong isig kataw. Mao na ang tudlo sa Biblia mga igsoon. Sunod ang sa atong mga igsoon, Juan Kapitulo 5 versikulo 7. Kay bisan ang iyang mga igsoon wala man mo salig kaniya. Di ba? Sakit kay na siya mga igsoon nga nangalagad ta. Pero ang atong mga igsoon wala pagsalig nato. Tingali wala ko makasulay ani kay di matuto man ta sa ato gikan pa sa atong lolo. Pero sa uban tingali nga nakasuway ani nga bisan ang iyang mga igsoon wala mo salig niya pwede ni siya i-aplika sa duha ka bahin nga igsoon nato sa unod or igsoon sa panimalay sa pagtuo nga dili ta saligan ba noon wala man pud ta maghangop og unsa pa ana kanang feeling bitaw nga mo dili ta bilong kaya nga walay pagsalig babag gyapon na i-overcome gyapon nato na siya nga pagsulay kayo na ay effect na magikos kinahanglan gyapon siya i-overcome nga pagsulay. Last but not the least mga igsoon nga kanang fundamentals nga sa atong obstacles ang kalibutan gyud. Kamo ang mga mo persecute na to. Mo ni gingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 12. Pagbasahan. Sa pagkatinuod pagalutuson kay didoon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nga pagkinabuhi di aton Kristo Jesus. Mo ni akong gingon ganina nga mga kakastuhan ng prone sa pagpanglutos kay nga naman sa pagkatinuod pagalutuson gayud ang tanan nga nagatinguha sa Dios nga pagkinabuhi. Ang Dios nun nga pagkinabuhi. Once galing nga imo ang sundon ang word kanang Dios nun nga pagkinabuhi, syempre Kristohanon ka ana. Kaya nga naman Christ-like ba nagasunod sa tunog ni Kristo. So si Kristo gani mismo ginalutos gani sa mga tao unsa para kita nga manununod niya.
Mao na nga pagalutuson gayon. Dili man ta mong lupyo dire. Ang giingon ni Apostol Pablo dito sa Filipos 3:20 or 21 nga dili ta mong lumulupyo dire kung dili tagalangit ta. Mao na nga normal sa toa nga lutuson ta. Od gani earthworm ba o musaka gani binuangan gali sa mga tao kaya naman dili siya taga dinhi, taga ilawom siya. Kita pod nga mga lumalabay ka ani pagalutuson ta kaya naman taga langit man ta. Mo giingon dire sa Filipos 3:20 apan kita mga mulupyo sa langit ug gikan niini atong gipaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Ay yun ang inyo kalimti mga igsoon kay sa diha nga paabot ang kaluyahon aton lang ingon na nato kaninikit lutuson ta kay tagalangit man ta di man ta taga dinhi. Hangop ta sa pagkinabuhi ng Kristohan no. Lutuson gyud ta. Pasalamat lang ta sa atong buhi nga Dios nga moabot na nato nga mga higayon na kay diha nato makita nga naay-progress ang atong pagpangalagad. Mao na giingon ba nga mas mahadlok hinuon ta away nga kahitabo sa atong kinabuhi. Kay ang Dios mo panton mo matuto sa iyang mga iya pero ang mga dili iya ambot na lang. Mao na siya mga examples sa fundamentals katong sa obstacles ang family, friends, siblings ug ang kalibutan. Sa sunod mga igsoon ang epekto ani mga igsoon ug dili bitaw nato ma-handle ni siya. Muli na siya anto prayerlessness. Kanang kabukaton bitaw nga dili ta ganahan mo po kay nabati na to nga wala tay kauban sa atong mga hinanakit, sa ato ang mga ginbugaton sa kasing-kasing, sa atong mga na-experience sa kinabuhi nga mga makaingon ta nga dili insakto, dili sayon, puro na lang kasakit, wala pag gimutuon na to. Bisan ang pamilya na to, dili na to kadaulan, ang ato ang mga igsoon, dili makita o unsay atong nakita. Lahi-lahi ang tanaw sa usa ka sitwasyon, ang sakit anak mahukman pag yun ta. Mao na nga moabot sa punto nga dili ta ganahan mo ampo. Sakit na siya nga kay sitwasyon mga igsoon. Dili siya basta-basta. Pero kinahanglan na nato siya i-overcome mga igsoon kay nga naman grabe nga pagsulay na siya tuod. Pero ma-overcome nato na grabe nga panalangin ang mabot nato mga igsoon. Dili na siya angay patughan kay nasayod na ta mga igsoon nga pagalutuson jud ta sa diha nga magkinabuhi ta sa pagka-Kristohan. Sunod na ang discouragement. Dili ta ganahan na sa ato ang pakikistorya pa baka ako sa Ginoo ani. Kay di na magaganahan mo ampo. Mukuan mo baka mubuhat mo baka ako sa akong buluhaton ani. Ingon nga Kristohanon. Kay nga naman nabati na to sa atong kaugalingon nga wala na bitaw. Mukhang motor ba nga walay gasolina di na ganahan mo andar. Inana usab ang ato ang gibuhat sa una nga magmalipayon ta sa diha nga maabot nato na ubili na nato siya mahandle samok na lang siya angay nato nga iguno nato ako tong kaugalingon na palayo gali ko basa sa Job 4:5 Apan karon midangat na kini kanimo ug ikaw na luya, ini natandog kanimo ug ikaw na samukan. di ba ug kita matandog na kita masamukan labi na og naa na nato ang katig-as sa atong kasing-kasing. Pero nay usa nga paagi nga ba for example makuy-kuy ang atong tuhod tungod ana iduol lang siya sa atong buhi nga Dios. Ang mga pagsulay kinahanglan ka naay pagpugong sa mga kaugalingon dili ka pwede mo balos. Kaya nga naman pasagdan nato ang atong buhi nga Dios nga mo balos. Kana siya mga igsoon og tinuhanon ang pagbuhat ana dili na siya sayon. Normal sa tao nga mo fight back gyud. Pero tungod sa pulong sa atong buhi nga Dios mo'y nagapalig-on nato. Mo'y naga-instruct na to nga kinahanglan dili ka mo balos, kinahanglan mo pailog ta kay ngano man. Mo man ang kuan proseso sa atong pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Mo man ang gustuhan sa Dios nga kinahanglan ta mo pailog di ba? Buhat nato na pinaagi ra pod sa pagbaton og espiritu sa atong buhi nga Dios. Kay ngano man ang Dios magod ang magapalihok sa atong kaugalingon aron kita makahimo nga pagpahimuot kaniya. Mo man itot bitaw na nasa Filipos Kapitulo 2, versikulo 13. Kay diha sa sulod ninyo ang Dios mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha o pagpaningkamot anang sa iyang kaugalingong kahimo. Mao na mga igsoon nga mahimo nga masayon kay nganuman ang Dios na mismo ang nagapaglihok sa ato ang kinasulukan nga makabot nato ang pagpahimuot kaniya. Mga butang nga atong ginatinguha aron makapahimo nga
makapahimuot diha sa tong buhi nga Dios. Mao na nga naaman ang discouragement mga igsoon. Ato ka na siyang isumbong sa tong buhi nga Dios. Kaya nga naman andam ang Dios mutabang ka nato. Times of distress na to. Na ang Dios. Sunod, mas struggle ta kung unsa ang atong ugma. Prayerlessness na ta, na apektuhan na ang ato ang pagpaningkamot bitaw. Maapektuhan pa ang ato ang unsa ang atong ugma. Kaya nga naman, labi na og naata sa kawaladon, unya wala tay laing masampit kung dili Ginoo lang naapektuhan pa ta sa mga butang nga mas struggle na punta sa ato ang ugma kay unsa naman lay atong kanon. Gawas og natay stable nga source of income pero og kana pod mao ay himuon nga paagi nga mabadlong ta sa atong Ginoo sa tanan matay og yun. Mao na nga ang tampag sa atong buhi nga Dios dili ta magpakaroon sa atong kaugalingon nga maayo na natong pagabaro kay sa usa lang nga pagbadlong sa Ginoo nga na mahimo nga mahulog yun ta. Mahimo yun nga para na maapektuhan na nato ang tanan sa espirituhanon man, sa physical man, sa mental man, estado nato sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad. Apektuhan na siya mga igsoon. Kay moingon ta og spiritual being is naglangkob na siya sa tanan nato nga pagkatao. Ngayon ikaw overall sa atong pagkatao is nothing without God. Atong mga hunaon nga ang tao zero, ang Ginoo uno. Ug atong unahon ang atong kaugalingon samot nga wala kaya mo. Pero kung atong unahon ang Ginoo, the more nga daghan tagatoa. Ug aton na siya kuno daghan. Kaya inugang pa nga toa, daghan na gid na siya. Na-explain na siya mga igsoon nga. Kung ang tao nga way Ginoo wala siya iya. Pero kung ang Ginoo, wala tao magpabilin ra siyang Ginoo. Mao na nga maapektuhan ta mga igsoon. Kung magpapekto ta, dili na ka maumudoon sa tungbuhi nga Dios. Kaya nga naman, sa ilustrasyon, ang Ginoo, ug mao yung atong unahon, siya malahatag na itong panalangin. Sa 33, sa Mateo, nga unahan ninyo papangita ang giharayan ng pagkamatako nga gikan sa Ginoo, kay siya, ug ining tanang nga butanga, igadugang ng diha kanina. Yung tanang nga butanga, igadugang nga sa tungbuhi nga Dios. Pero kung magpadala ta sa ato ang kuan, problema nga manguta din nila ko kaya ni normal din mo kaya kay mo manggisulo pero kung kamao ta mo tawag sa tong buhi nga Dios unsay giingon sa tong buhi nga Dios diha sa Zacarias kapitulo 4 bersikulo 6 nga dili pinaagi sa kusog ni pinaagi sa gahom kun dili pinaagi sa espiritu sa atong buhi nga Dios atong hunahunahon mga igsoon wala tay mabuhat kung dili pinaagi sa atong buhi nga Dios mao na nga isangon ato sa atong buhi nga Dios ang tanang utang sunod mga igsoon ang worst ana mga igsoon o moabot sa punto nga mag-backslide na mga igsoon. Ato galing basahon ang Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 24. Apan kunang matarong mo talikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magapakasala ug magabuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan nga gibuhat sa tao nga dautan mabuhi baday siya walay mausa sa iyang mga matarong buhat nga iyang nahimo nga paghahandumon sa iyang paglapas nga iyang nalapas ug sa iyang sala nga iyang nahimo diha di ana siya na mamatay Hadlok mga igsoon no. Lisod gyud walay Ginoo. Unya ug nanay Ginoo, unya mo full back pag yun sa pagpangalagad. Sa tanan nga for example, gikan sa imong pagsugod sa pagpangalagad. Unya nagbuhat ka og matarong hangtod nga niabot sa panahon nga nagbackslide ang usa ka tawo. Tanan niya nga mga binuhatan nga kuan maayo dili to siya pagahinumduman bisan usa adto ug anang sala mamatay ang tao ang buot pasabot ana ang iya ang espirituhanon nga bahin unya giusab na siya sa bag-ong tugon didto sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 38 so pwede ko basa apan ang akong tawo matarong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo ug kung siya mo sibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag mo mamatay siya tungod ang sala kaya naman ang Dios mismo wala malipay siyang kalag dili ta mag-pinpoint og tao for example ako dili ko mag-pinpoint og tao ang ato ani self evaluation ta kita man mismo ang mo-evaluate sa pagkagalingon kung unsa nga mga sala ang atong nakuan na nalapas. Ang pagpangalagad bang mo dili magud na siya kay ingon respetar na lang kun dili kinasing-kasing magud nimo nga devotion diha sa atong buhi nga Dios. Dili ingon nga pagpakita lamang
Gisugo man gud ta sa atong buhi nga Dios nga dili pagbiya sa atong panagtigom kana siya mga igsoon mo tuotag sa dili. Sugo na siya. Dili sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat si pipila. Kaya naman diha sa panagtigom diha man ang pagdasig sa usab-usa. Diha man ang paglig-on ba sa lawas ni Kristo kay nga naman kita man ang lawas ni Kristo. Unya unsa may paagi ako maligo ng lawas ni Kristo diha sa panagtigom. Dili lang diha pero mao na ang common nga ang senaryo nga maligo ng lawas ni Kristo diha sa mga panagtigom. Kay diha makadungog tag unsay kadaugan sa atong mga kaigsuonan, makadungog ta og kanay pulong sa atong buhi nga Dios, magsabay-sabay ta nga magdayeg, maghimaya diha sa atong buhi nga Dios. Unsa kanindot nga pamation na ingana mga igsoon. Mao na nga dili na to imis ang panahon nga mo anha bitaw ta sa simbahan bitaw sa balay tigumanan aron mo makigsalo sa itong mga kaigsuonan sa panagtigom tungod kay sugo man pud sa atong buhi nga Dios. Sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usaw-usaw ginabi na gayon sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Mo na nga labi na akong panahon na nga naata sa katapusan ng mga adlaw, uso karon ang pag-fallback gikan sa atong pagtuo. Dili sa tuwa kung dili sa pagtuo, sa pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios. Og nasayod ta nga bisan pa og unsa kanindot ang atong mga binuhatan sa una, na-record na siya. Pero once nga mo fallback ta, sumala sa giingon, walay paghahinumduman bisan sa usa ug kanang salaa ug makakomment pag gid sala, mamatay ang ato ang espirituhan nga bahin. Mo na giingon diha sa pulong sa atong buhi nga Dios sa pinadayag o sa uno nga buhi pa pero patay na. Kasi og abstract paminawon. Pero og atong sabton buhi ang ato ang unod, ang ato ang physical nga sa atong kinabuhi ba, pero ang atong spiritual life patay na. Ug mo na pinaka lisod nga ma-commit sa tao ang mahimo nga patay na sa espirituhan nga bahin. Mo na nga sa unang Pedro 1:7 gani Araw ng pagkatinod sa inyong pagtuo nga nabipang bilinhon kay sa bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo bisan tud kini madugta ra musangkot ngadto sa pagdalay ug paghimaya sa pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesus Kristo. Amen. Bisan ang atong pagtuo nga mas labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan o kalayo, kita sa mga igsoon pag-aalig-igon ta. Kaya nga naman pag-asulayan ang atong pagtuo yun. Di yun lang mahitabo. Mo na giingon ba nga paligunay na lang taan matirang matibay ba. Kung saan man nato pag aplika ka sa word nga ligon bitaw nga bisan gani sa pag-attend og mga buluhaton nagmaluyahon na ta. Ang worst ani is ang atong pagpangalagad dili siya ingon nga kung madala bitaw kung ibaya-baya lang sige sunod na ko kay wala akong ganahin ron sa inyong mga igsoon na ako ni atong kanon ay overcome bitaw hinahinayon na to overcome kaya naman dili man gyud siya maayo pod nga patughan na lang nato ang atong gibate kay sukad masukad ang Ginoo kita ang paduolon sa Ginoo dili ang Ginoo may muduol nato. Diha makita og unsa ta ka mapahinumsanon sa tong kasing-kasing. Diha makita og makahimo ba ta sa pagpaubos sa tong kasing-kasing o dili. Kaya nga naman walay unod og dugo makasulod sa gingharian sa langit. Mao na nga gi-practice ta dire karon sa ato nga pagpangalagad. Kung unsa man ang moabot nga mga pagsulay, ikalipay na siya sa pagdawat mga igsoon. Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 paingon sa 4 basaha gali. Mga igsoon ko, isipa nga mao'y tumang kalipay sa diha nga igakasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Kay kamo hibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangkot sa pagkamay ng tuson. Mao lamang ang kinahanglan ang pagkamay ng tuson inyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mga hingpit ug masangkat nga walay makulang. Lukso sa 12. Bulahan ang tao nga moadto sa mga pagsulay. Kay human siya makaanto sa pagsulay iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi kay isaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. So ang pag-invest mga igsoon sa kinabuhing dayon nga kanang gasa sa atong buhi nga Dios sa mga moantos is kinahanglan ang pagantos open arms nga mudawat sa mga pagsulay nga mo abot sa kinabuhi gani ang giingon ana tumang kalipay di ba dawaton ninyo sa tumang kalipay ang mga nagkalain-laing panulay ginaalig-ig ta gina-purify ta if deserved na ba nato nga mo atubang sa atong buhi nga Dios
dili bitaw nato himo nga kanang word nga moingon nga Christian ko dili na siya basta-basta mga igsoon kay nga naman ang pagsulay ana dili basta-basta ang pagsulay ana grabe ka mga lisod nga mga pagsulay ang agihon jud basta mga lagad ta sa tumbuhi nga Dios kanang word Christian na ang tambag ana sa Hebreanon 10:39 dili kita ingon nila nga mga panibong sa pagtuo o kung dili usa ta sa magapadayon sa atong pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios. Wala mga igsoon, ang exchange sa pag-backslide bitaw. Pero kita dili ta sa nila nga musibong sa pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios nga mag-backslide. Sa sunod mga igsoon, mao na ang katong basic nga dili siya ingon nga madaog basic lang pagka-prayerlessness, ang discouragement, struggles for tomorrow, unya backsliding. Atong paningkamutan nga magapadayon gyapon ta. Maabot ang panahon mga igsoon nga pagakuhaon na sa Dios ang iyang mga iya, kita kapon ang magapahimulos. Kita kapon ang makabenepisyo. Kay gani sa muod kay nga bersikulo 13:24 ba na? 24:13 sa Mateo, ang mula hutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Unya ang naa sa Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 1 2 o kato nang basahon bitaw. Sanglit ginalibutan man kita ingon sa mabagal panganod sa mga saksi. Tabukat ang sala. Oh, nga nagpiit pagliikos ka nato. Naganon tayo, mapahutayon ang lumba nga atong ginapilala. Nga magkatutok kang Jesus. Nga maoy mag-uugmad ug bagihingpit sa atong pagtuo. Nga tungod sa kalipay nga Diha ka diha ka. sa iyang natibangan. Mao na nga siya. Nga magatutok kang Jesus nga maoy mag-uugmad ug paghingpit sa atong pagtuo. So akon malikayan ni mga igsoon ang mga opportunities ani is opportunity which means sa akong pag-overcome. Mao na say laing term sa opportunity. Ang pag-overcome ani muduol sa Ginoo, musangpit sa Ginoo. Mao gini pinaka-basic yun. Kung sa mga ginbugato nato atong isangpit diya sa Ginoo, atong itugyan sa Ginoo. Di ba? Unang Pedro kapitulo 5:7 nga itugyan ngadto kaniya ang tanan nimo nga kabalaka kay siya adunay kahangawa alang kanimo. Sunod mga igsoon ang paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 5. O kini dili ingon sa among gipaabot hinunua una sa tanan sila miatag silang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug kanamo pinaagi sa kabubuton sa Dios. Word nga ihatag adto sa Ginoo ba? Mihatag sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Buot pasabot submit atong kaugalingon diha sa Ginoo. Kaya nga naman, unsaon man paggamit sa Ginoo sa ato, kung kita dili iya sa Ginoo. Noon, pwede man niya. Pwede man, pero sa ato, unsa may benefit sa ato, di ba? Unya, kita nga mga tao baya, kay, kuan baya, musugot ang sadi, ganahan baya kitag maayuhon. Bitaw, no? Ganahan kitag maayuhon. Mao na nga, kinahanglan, sango pagbuta mo, damo putas maayo, kay maayuhon at tumadawat. Amen. Di ba? Praise the Lord! Amen. So, kinahanglan, isubmit ato itong kaugalingon diha sa Ginoo. Sunod, ang pinaka-basic ni siya nga buhaton sa mga Kristohanon, labi na itong mga sa una gid nga Kristohanon, unya karon mao po'y pinakabugat nga weapon bitaw nga magamit sa Kristohanon, mao ang pag-ampo o pagpuasa. Prayer and fasting, di na siya basta-basta mga igsoon. Kay sa ako ang kasinatian, sa wala kabalo, i-share lang gyapon ako siya kusab. Naikasa dito sa Bible school pa to na time. Ingaron to Domingo. Namahaw ko pero wala ko manihapon. Hangtod sa Merkulis sa buntag. Unya nag-break ko anang Merkulis buntag. Pagkagabi wala ko kumukaon ni undang na ko Domingo sa buntag. So anang si manaha kas-ara ko nikaon tibale anang nga weekdays. Mo tong time nga labangunon kay siyempre naong biya tagkaon sa una. So unsay mga mayuhon mukaon gyud ta kay lawas may puhunan. May ako andi malimod sa lawas. Mao na nga atong time grabe nga struggle na ko kuan mahuman ang share works na nang musod ko sa devotional room adto ko mag-ampo sa Ginoo. Magluhod yung kwarto, magdayo ko sa Ginoo, mag-ampo ko sa Ginoo. Mao to nga ana nga time una duha ka adlaw
nang gutom pa yun, di ko mo padoon nila nga nang magkaon, dili ko makuhaan kay na may uban nga magpuasa, magpaluya-luya. Ang ako dili maligo ko, nang hygiene yapon ba? Sa ako ang kawin prayer and fasting. Pagka Domingo anang hapon kay evangelism man na gitawag ko sa kong kauban. Lagi na sila pan ba manami sa amo nga assignment sa ila na pod. Kay dungan lagi may so mitapo na mi adto. Kaya kon kay naay katong lulo lagi nga bas dako pa nga ako kining ani bitaw saya ang bagtak mas dako pa ni niwang nagyud siya mo to nga ako nang tan-aw naluoy ko ba mukha ko nakalimdom ko ang antili naman tingali ko niya kay nito mo gyud akong luha ko kita halaoy yun ba yung soft spot na ko mo to nga niingon man akong kauban nga ato lang isuwat ang iya ang ngalan ani kaya kon mo pa prayer request niya kay matag Domingo na aman nito buduhaton niya asa sa buduhaton prayer request so niyon kung ano paabuton pa man atong gabi nga ang Ginoo yung time na magampo ta mo to nga kung pag ampo na mo ang duha na ko nga kauban nga atong time kay first year makuadto nga sa Bible school niyo sila kay mga graduating na po pa mo to nga ay magkabalaka kay kauban man atong Ginoo ayo pakawawi ang Ginoo ba ako pwede tudlo ba moto nga nang sige magambota lihans ta moto sa kung huna-huna sige ko dito ga kung huna-huna ug akong giampo dito kay mura sila o nag-connect siya the same time buwag po siya kay ang akong huna-huna po dato nga time samtang nagampo ko nang hingilin ko Lord ayaw mi pakawawi Ginoo kay ikaw ka ba mong gidala-dala ina ba nga mga huna-huna ba naglubog siya usa ka tuig gugupat ka buwan moto nga ako papungutan na unsa man mutuo ka nga sige nung Hesus mo ay mo ang manluluwas ina na tuo siya, ang iyang pagtuo na ayun. Akong ginanhala sa walay pagduha-duha sa ngalan ni Jesus sa darog. Hinihinay yun sa tindog. Moto gitapok ano niya gawas sa ilang balay, gitapok nami. Ngay mga nga nakabagog lagi na siya. Giyon sa nila, yun ano ba? Ang mga istorya. Moto nga tay ganung nagkuan mamangga, ganung nag-abot-abot mga ana sa ngalan ni Jesus paglakaw, ayo mga ka. Moto nabati man nimo di ba kay nakabarog naman ka sa ngalan ni Jesus lakaw. Lakaw siya. Moto gasog-gasog mi sa gawas. Samtang nagistorya. Pero ayo buhi ang imong pagtuo nga nabatunan nimo kay sa diha imong buhian na basin mobalik ka kapag ka sa imo ang nahimutangan. Napasiga ka po na mo ang ngalan sa tong buhi nga Dios kay naamon sila nga dili kami ang nag-aayoan ni mga higala kun dili ang Dios may nag-aayoan ni instrumento lamang kami. Nakawali gyud hinong kwarto ahat. Ako sa atong kinabuhi ug atong dawaton sa Ginoong Hesus bisan unsa ka mga imposible nga mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi mahimo nga posible kay nga naman diha sa atong buhi nga Dios walay imposible nakawali ko ato og pinaahat ato bangan sa daghan nga wala damha bitaw like nakaingon ko nga mao din ni ang epekto sa kuan day pag-ampo pag krangay puasa di ay mo to nga na mga nasundan ato mga may pinaagi gyud bitaw sa pulong bitaw maulian gihapon mo na nga dako na ko pagpasalamat sa tong buhi nga Dios kay mismo ako nakasuway ko sa kong kaugalingon nga ana wala ko makapagarbo sa kaugalingon bitaw kun dili ang Ginoo gyapon ang akong gipasigarbo gi-acknowledge nako nga instrumento ako sa Ginoo mo na mga igsoon nga kung naa bitaw ang willingness sa pagpagamit kinahanglan ta mo prayer and fasting kay naman ang field dili basta-basta. Sunod ang pag-praise o magdayeg ta sa atong buhi nga Dios atong hanaw-naon nga dili pud na siya basta-basta. Nakalimot lang ko sa bersikulo nga katong nabasa ra mo sa una nga diha sa mga pagdayeg diha nagapuyo ang kananaay presensya sa Ginoo. Kuan mao na nga dili siya pwede ibaya-baya nga mukanta na lang ta bisag wala ta sa atong hunahuna dili mukanta ta mga igsoon kinahanglan atong itumong atong hunahuna og kasing-kasing diha sa atong buhi nga Dios kay nga naman diha nagapuyo ang presensya sa atong buhi nga Dios. Sa nahisulat bitaw sa diha nga ang mga katawhan sa Dios nagalibot sila nagadayeg sila Jericho sa wall of Jericho nga nagalibot sila og pila ka adlaw pito ka adlaw ba to unya nagadayeg sila sa atong buhi nga Dios sa usa ka libot sa duha ka libot kaduha sila magdayeg hangtod sa ikapito hangtod gani abot sa panahon nga pinaagi lamang sa pagdayeg ang pila ka kuan sa wall of Jericho nahugma wala sila gibuhat nga wala sila gigamit nga mga weapon bitaw ang pagdayeg gyud ang gibuhat nila
Mauna nga, mabasa man na siya sa Josue Kapitulo 6, versikulo 20. Kung sa sunod na, ang pagtuo yun nato sa atong buhi nga Dios. Direkta yun nga pagtuo diya sa atong buhi nga Dios. Ayan, praise. Kay sa muod nga bersikulo nato ang Hebrew Kapitulo 11:6, niingon nga si bisan kinsa nga buduol mo gatuo kaniya kinahanglan magatuo siya ang pagkaanaa kay siya magabalos sa mga nagapakita niya. Mo na gikinahanglan nato mga igsoon. Susunod ang attend the fellowship. Sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa-usa ug ilabi na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Sunod mga igsoon, ang pag-edify, word edify sa Bisaya pa, pagligyon sa body of Christ. Sa unang Tesalonica 5:11. Busa magdinasigay kamo busa-busa ug magiligunay kamo ang usa sa usa. Ingon sa inyong ginabuhat karon. Amen. Kinahanglan magligon na yun ta kay naman. Wala may laing muligon ko nato gawa sa Ginoo. Kita man po dire magniligon na ita. Mo na kanindot og naata sa anang panagtigong bitaw. Kay naman mahimo nga madasig ta sa atong igsoon, madasig ta sa kanang pagdayeg o paghimaya, madasig ta sa kanang mga testimony. Ug ilabi na gayon ang pinaka-importante ta sa tanan, madasig ta sa pulong sa atong buhi nga Dios nga atong madawat sa atong kinabuhi. Mo na mga igsoon nga obstacles from endurance of our faith, katong sa fundamentals nga obstacles, katong sa family, friends, siblings niya ang kalibutan. Sunod ang basic, ang pagka-prayerlessness, discouragement, struggles for tomorrow, backsliding. Nabutang na ko siya basic, kay nga naman, nahimo na siyang common karon. Pero dili na siya basic nga panghitabo, mga igsoon ang consequences ana. Kanang labi na ang backsliding. Sunod ang opportunities, unsaon nato pagkuan, unsaon nato nga talanay ug naata na nga sitwasyon, unsaon nato pag-recover or og padungta ng sitwasyon unsaon nato pag-prevent. Mao lamang ang pagduol sa tumbuhi nga Dios, pagsabita sa atong kaugalingon di sa tumbuhi nga Dios, ang pag-ampog, ang pagpuasa, ang pagdayeg, ang pagtuo unya kanang pag-apil or pag-attend sa panagtigom unya atong himuon nga kita kay lawas man ta sa atong buhi nga Dios, kinahanglan na ata sa panagtigom. Kay nganuman dili na to hunahunahon bitaw usa sa maayo ay karon ay alang nako nindot nga pagtulunan nga natudlo sa usa sa mintok nako didto sa dalwangan. Ang giingon niya nga ayaw hunahunaa nga paroti ka sa ministry. Hunahunaa nga ikaw ang ministry. Kay nganuman kung ikaw ang ministry dili mahitabo og wala ka. Kita kay lawas man ta sa Kristo dili mahitabo nga mabuo ang lawas ni Kristo kung wala ta. Dili mabuo ang lawas ni Kristo kung wala ta. So kinahanglan na ata kay nga naman akon mabuo ang lawas ni Kristo. Kaya sa diha nga buo, aduna man kusog sa panaghiusa. Kinahanglan nato i-define nato ang lawas ni Kristo sa pinaagi sa paghiusa. Mo na mga igsoon. Nga unsa to magligunay katong gibasa sa 1 Thessalonians 5:11 nga pagdasig o pagligunay sa usa. Kaya nga naman sa ingon nga paagi mapaligo nato ang lawas ni Kristo. Mo na mga igsoon nga kinahanglan nato na siya sabton ug maayo atong i-digest ang pulong sa Ginoo. Kay nganuman ana nga paagi makakat-on ta mga igsoon. Dili nato man gyud kanang ikuan bitaw ibaya-baya ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga kinasingkasing nga siya nga pagabuhaton mga igsoon. Kinahanglan na siya sa imong dedication, sa consistency. Naagi na siya mga igsoon ang pagpadayon. Kaya nga naman, kaysa katapusan nga kapanahonan mo na giingon sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 13, nga magbarog nga malipayon sa katapusan nga bahin. Saan man tato pagka madaugon kung kita mismo sa atong kaugalingon mo, surrender na. Diba? So, nahisulat na mga igsoon nga kanang atong sudlon ang gingharian sa Dios pinaagi sa daghanang mga kasakit. Amen. Kung nasakitan ka kung mga igsoon hunahuna nga dili pa na mao
Mao gina. Tingano man ang pulong sa Dios dili hap-uhap. Gani ang giingon pa kanang kuan kanang mas hait pa sa espada nga duhay sulab. Sakit ang pulong sa Ginoo kung dili muuyon sa atoa. Pero lami kaayo ang pulong sa Ginoo kung mapabukob nato sa atoa. Amen. Praise. Pero ang susi niya na mga igsoon matod pa sa akong magtutudlo sa una nga bisag unsay imong pagabuhaton ayaw himuan nga ang Biblia may mo fit in mo. Kinahanglan ikaw ang mo fit in sa Biblia kay ikaw man ang nalagad sa Ginoo. Amen. Praise. Latid ang Biblia. Mo na mga igsoon nga sa atong pagpangalagad himuon nato nga kanang giya ang Biblia bitaw. Dili nato ipasibok ang Biblia sa atong gagalingon. Instead atong himuon nga kita ang mo sibok sa Biblia. Kaya nga naman ang nahisulat bisag unsaon na siya nahisulat na siya. Pero ang ato ang di na siya mabag-o. Pero ang ato ang kinaiya, ang ato ang characteristics o unsa pa pag kanang naay kinaiya sa atong pagkatao, mausab na siya. Mo na nga kita may mo fit in sa ato ang sa Biblia. Ang pulong sa atong buhay nga Dios. Kay nga naman sa ingon niya na atong gipahisibo ang atong kaugalingon diha sa atong buhay nga Dios. Atong gidawat ang Dios sa ato ang kasing-kasing. Atong gihimo nga ang Dios maoy una sa ato ang dalan. Kaya nga naman, ang Diyos nagakuan kanay wala magtinguha nga adunay kadaot sa matag usa. Kung dili nagakuan siya nga mo prosper ta. Di ba? Sa muot kay nga bersikulo bisan asa nga reels makit-an, bisan asa nga story makit-an ug magpasalamat sa atong buhi nga Dios, Jeremiah 29:11. Di ba? Nga wala siya magtinguha nga adunay kadaot kanato kung dili adunay hinuoy kanang maka-prosper nato ba? Kaayuhan alang kanato. Muna mga igsoon. Ngining mga takta igsoon, ayaw himua nga mababagan ang atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Ayaw ninyo itugot mga igsoon nga mugawas ta aning maong balay alampuanan nga dili nato salod, dili nato dala ang panalangin sa atong buhi nga Dios. Himua nga ang matag pulong nga inyong nadungog mga igsoon. Himua nga itisok ni sa atong hunahuna o kasing-kasing. Kaya nga naman mao kini ang ato ang giya mga igsoon sa diha nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. Adunay daghang pagtulon-an mga igsoon. Pero as long as ang gitudlo mga igsoon naa sa Biblia mabasa ug masabot ato kanang idangot kay nga naman ang Dios mao ang nagsugo niya na. Mao na mga igsoon nga sa kanang dili nato sayangon ang panalangin nga gihatag sa atong buhi nga Dios, gibukbok sa atong buhi nga Dios niini. Kay pagsabot sa uban panalangin kwarta na dili kun dili ang pulong sa atong buhi nga Dios dakong panalangin diri sa atong kinabuhi. Praise. Kaya nga naman naay gahom nga mong pabag-o sa atong kinabuhi. Naay gahom nga muluwas sa atong kinabuhi human sa kamatayon. Mao na nga gikinahanglan nato dili nato sayangon ang panahon nga naata makadungog mapasabot ang pulong sa atong buhi nga Dios diri sa atong kinabuhi. Nining mga taknaa mga igsoon, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Istoryaha ang atong buhi nga Dios. Sa mga butang nga gusto ninyo iistorya niya kaniya. Sa mga butang nga gusto ninyo isangat ninyo diha kaniya. Sa mga butang nga gikabug-atan namo, sa mga butang nga di alang nato dili nato kaya. Kaya nga naman matud pa sa pulong sa atong buhi nga Dios gidaog daniyang kalibutan. Istoryahon nato ang atong buhi nga Dios. Mao na nga kinahanglan makamaot ang muduol sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman ang Dios na sa atong kasing-kasing. Ang Dios anaa sa atong kasing-kasing. Dili ta niya pagabiyaan nga daw mga ilo. Ang Dios magatubag sa atong mga gikinahanglan. Tawgon mo ako magatubag kanimo. O magapakita kanimo dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hibalo eh. Mo na giingon niya. Tawgon mo ako panahon sa kalisdanan. Kaya kung pagaluson ko ikaw, o ikaw mohimaya ka nako. Mo na giingon sa atong buhi nga Dios Salmo 50:15. Praise. Mo na nga kinahanglan mo duol ta sa atong buhi nga Dios hamtang siya hikaplagan pa.
Sampito na to ang atong buhay nga Dios samtang siya ana pa Isaiah 55:8. 55:6.